Ayo. Ay. Kuan gabi pakas-in go, sir. Pila man? 10,000. Ya. Number 09 0945 327 9205. Kwarta sir. Nasend na? Wala pa, wala pa na ako gisin kay mo pa may kwarta. Isend rin ako pag ay hatag ng kwarta pag nasend na dire ang kwan. Ayun, scam na gisin, bayad sa daan. Di mo ko kasi pagtuon ni man na scammer. Scam na ba may tiri sir? Dili, isend lang gidaan ang payment re nya. Di na may musugot. Ihatag ha? Di may musugot. Buang na isend lagi na ako ibalik lagi. Eh sin, ikon sa daan sir, kwarta lagi daan kay dagan naman dagan kay mga scammer karon. Ako lagi ni hatag si mo pag kuan ni pag maabot na rin kwarta hatag ng 10,000 si mo. Di ko musugot, di sana ako ni sin. Sigurista mapugay kang buanga ka. Di mo ko scammer. Ayo. Nan buang. Kasi pagtunay mo sa ko, scammer unsa ni batani bisa picturean ko ni videoon ko ni mo da. Dagkan kay mga scammer karon sir. Ha? Dagkan kay scammer karon. Ihatag lagi na kong kwarta pag masin na dire. Adi lagi. Sa. Hello. Oh, po kakasin kay kuan man ni kanang ano, di man mo sa pagtuon niya sa ko scammer lang, di pa mo send. Wala ta kanita. Kaya nagtawag na si ko ano, vice president ba? Kwarta lagi sa daan sir kay bago na. Kailangan niya ako katawag vice president ba? Ha? Wala mi ana dito. Ha? Wala. Na. Kwarta jud sir, kwarta onda. Buang na. Bago sin. Kay sig may scam ta. Tuplo ka na si Indy ha. Kaya para pagkuhan, ihatag daw largo 10 minutes mo ha. Dili pwede sir. Na! Sa ngayon sa ano unsa way klaro rin ning unsa Dili pwede. nagapakasin maka mo rin, kasin kas out. Oh, ikasin na. Mo ko na ihatag lagi daan. O kwarta. Oh. Ihatag lagi na ako kwarta pag masinda rin 10 mil sa Gcash. Di mi mo sugot sir. Unsa may bataan eh nga. Mas scammer pa magkikagnaong ni. Mas scammer pa magkikagnaong kaysa sa kuha. Sa may bataan eh nga. Na, unsa man nato ni di ni mo isin sa ko, di man po kumahatag. Na-scam na mi diri sir. Kadaghan na jud mi na-scam na jud mi diri ba. Ba, Kadaghan na jud. Mo na lisod mo po kayo mong hatag ko kuna, basin iskamon po kunin mo. Dili. Inis kamay na tani. Dili na ni sir. Ha? Di mi minana. Di, isin sa daan sa ako ang Ayun. kuhan kay para Lagi. pag masinda nimo ang kwarta diri sa kuha, ihatag na ako sa mga. Di lagi Di sir. juga mo bukasin. Ano na lang. Dito na ko sa bang pakasin. Amay pa dito na nga sa kuha. Abe, bahir mo sa 100 abe, kaya dito ko magpakasin. May pa dito na nga sa bigas. Mura mag sigurista kayo. To siguro sir. May saan to ah.